Ren! Ren! Oh, klaro kayo ni ba? Manungko na sad ni, manutang na sad ni. Ako na sa pag-utangon karon ani. Medyo maipit ko ani ba? Unsa man ma? Utangin sa ako dito sa bunak be kay wala ilabas si mama. Ha? Oh. May problema ma. Gusto na kumaha. Ing na lang si auntie nimo. Mamangutang kog sabon. Mangutang kog sabon kay wa ko ilaba. Ah, ayo. Ayo. Ayo, may buntag. Kinsa man ang bataan ning syagit man. Ano man unsa may tuyo nimo dong? Nangutang na si mama sabon kay wala ipanglaban niya. Oh. Wala naman ning inyong listahan dong. Wala lang na. Wala pa may kabutangan ani dong. Naman daw na kanang tagaan lang daw mo kanang bayadan lang ng utang inigkuan inigagto niya sa inigsweldo niya sa abroad. Unsa sweldo niya sa abroad? Oh, Oh. Ni abroad na day mong inahan dong. wala pa nang apply pa. Unsa? Nang-apply pa? Uy, mga ipit ng taan ni uy. Wala. Dili ko pa utang kay wa nay kabutangan sa inyong utang diri. Puno na ang notebook. Uy. Uy. Mga ipit taan ni ba? Mudi ko kabalon ang listahan. Hapit na puno na wa nay kabutangan. Ani, uy, medyo kita naman inon mga ipit ani. Mama! Unsa man? Namang sabon. Naguhul ko nga ba? Nagkurat si auntie na akong giignan. Mananakurat man siya. Giignan ang gud ako na aya lang nimo bayadan ko mag-abroad na kasweldo sa imong abroad. Nya. Naulaw ko ba? Naipit ko ato. Naulaw yung ko ba? Pertingin na kong ulawa. Na. Nya ang sabon. Wala siya nagpautang kay ang notebook. Puno na kaayo. Wala na kabutangan. Sige lang. Sige lang di magpautang. Mangita lang tanig diskarte. Hindi na siya magpautang. Kaya iya lang nimo bayadan. Bayadan lang nimo ko. Makasweldo na kasi mong abroad. Dahil ito naka-apply pa di ko. Naipit ko ato ba? Nagsuratan niya si auntie. Kay niingon dahil kang anak ng-apply pa dahil ko. Gignan ako. Sige lang. Ipit yung dani ba? Mama, palihog naman nagpangutang. Hindi ta mangutang, wala man. Mantay kuan din sa balay. Naguhulyog ko ba? Bisan pag nakidulaan, naguhulyog ko. Kay puno na daw itong listahan. Nga, uy, medyo nakahila ko sa dalan. Kaila ko sa dalan, ma. Sige na, ilang
problema ha kay mabayran man na nato. Naipit yung ba ito ba? Medyo nasimag akong mata. Kaya naman, nga naman, Hindi na siya magpautang. lain bala kag dili magpautang. Hindi gutom ka, di na makakaon siya. Hindi na siya magpautang. Ni kaluoy po. Sige lang kay basin day og maluoy ra magpautang ug gutomon ka. Ngutang na ko ka dito. Mangita lang tagpamaagi nga niyo. Mangita tagpamaagi sa tabagkautang. Ay, nagpangutang dito. Nabalaka, kita yung balaka ni auntie. Ayun ang kilak, ayun ang kilak. Ayun ang kilak. Kay mo diskarte lang ug asag kita mangutang.